Pila man eh. Tunga ra ni kilo. Sige. Anong motor di ay? Iwasingan ni mo? Aman? Dito pura. Sige na. So, man na ununa. Ununa. Oh, labas pa na De? Kana, labas. Ununa ko na. Huruto ni mo nag-unon. Kuan lang kabuk duha. Di dalo na to sa bukid ang duha. Di man nato na mahurot. Ay, una na lang tanan kay dalo na lang day nato kundi mahurot. Hair ko guys sa payag namo. Nya nagpalit mi kisda para sudan sa panyapon. Manyapon mi una diri ay magpangas. Giyabon ta ni Bibo. Ha? Kusa ko sudlanan. Kani siya payag ni namo nga amo jud ning kaugalingon payag wala mi nag abang dani. Nya kani dani gabok na ni siya dani kani nya naay akong gipatuong dani kay para ligun siya kay kani dali ra man ka gabok kahoy. Ikaw ni Bibo. Hoy. Dali sulod Ay hatagin ang dahil si tamboy danaon niya. Ay ibutang dana sa kwan. Unya na pagkuan. Oh, ay hatag na dai nan niya kana lang duha to Para nasad sa sudan dito. Masangit ka dito ha. Tagay na po dito. Balik dayon. Maghaling ta guys kay ato na dayon.
Manhapon. Oh, lami kay tagsudan karon ha. Naa siya sardinas nga gibutahan sa itlog. Mao ni sudan ni Sherwin pud kagani ha. Nya naa pud kuan isda ngayon unan. Pusit man lagi timong sudan kagani na. Nungkus kitong pwede ko itong gyatay ako. Gyatay ko itong Agoy na hurot na lugar. ilang kilo, 115 kilo. Napay ka bugas. Mana bukas mo nga po sa kilo. Nya gyatay pila na pinabilin kwarta ni gyatay sa kuha 300 man to. Very good. Mga unta guys. Ay bukas diyan nga siguro pa na nga pero kalong agan para diyan nang agwan ng tunga sa bukid ko. Ito nga sa bukid. Kung ka mo kasama ko sa mga ko mga kaya ka ano ba. Ito nga saka. Sa taong ko biyahe. Mga ko albo. Wa na tagay din eh. Kasama tamboy. Ha? Kasama tamboy dili ko bago. Dia inutang may dihon yung utang sa libo yung utang ko inom lang. Kaya pa po ang wala niya sa wala. Sa bidak mo gabi. Ya. Ha? Bidak mo gabi. No. Mingon siya? No. Kasi kamot nining bayabol ang nining may hindi panita sa taon sa imong wala kaya kwarta. Nya. Alang pa ito sung dito may mayor. Mayor dito ko. Nya. Pero ano naman di. Gusto ko sa kata siya. Sa wala. Lipay mo sa sejak niya. Ha? Lipay sa sejak niya. Kan tambal tuh yang akan hapon. Aku bagi kamu tulis sa kainom. Ang tulis. Unsa? Aku bagi ani huli sa kainom. Agubag kung di makainom. Gani. Kung mainom siya, pagkupos ko na inom. Agoy. Na. Unsa man gud kuno na angat sakit. Dahil lagi sa amo na kaliwat, nasa ako sa tingin. Kung na ko kwarta na, malita mo na cook siya, bagay tanong siya. Kung nagbibinta kang duman ako sa kabuk. Dalingwan. Balak ina siya. Nagkupos mo ka ha. Bag gibni lagi. Tawa na kainom. Sa dahil niya tingin na niya, sa dahil tuhod. Kasi mo na itamboy. Kasi hapa-hapa na niya. Kung hindi suna. Nya. Kasi anahan upaw. Upaw sa mga drive. Kaya imbargo niya motor manong. Kaya nagaligis ng bata sa salay. Alipit. Salay? Diretsa niya. Nya. Kung hindi dagan lagi, bantay ba? Pasok ako kumatali mo yung bantay sa bantay sa drive din, pinanghap. Pagkay na lagi big kumakaunta. Bungkol-bungkol, ano mo ba? Ha? Dot nunggan ba din eh, pikas. Ni. Upaw. Bungkol ka na. Wala sa nagsana. Butol mo na eh. Asa? Ini. Ngayon ma'am. Lalo sunog na si Rilio. Ini. Bungkos ba? Asa? Ha? Karayan ba ini? Ako ipayo. Ha? Wala mo na eh. Ay, ikaw dana. Barato. Pagsuot na ako dana, wala pa ba yan na? Muna, diha, likayan hindi mo ng sigarilyo ah. Maugdaw juga diri ba? Kanay mong sigarilyo. No? Ikaw ba lang kung tumasa ka ba? Laban dun sa panggay ako to. Laban to. Ako to spoon ang itong ipin alam sa ina. Ikutangan mo eh. Parang ko to. Ilkon utol-utol. Parang ayaw na. Duwar mo nakaagay laban na. Dagan to na. Dagan to ko na eh. Nasa ba hindi ka? Masa pa sa ko. Di ba tayo pahang ka? Di pa. Okay, nakasalita kayo din eh. Basta pa ako ngay bisag tunga sa kurito. Tunga ako dito tingala ka sa abot ko to. Taon ba? Sige. Kahit connection sa oras. Ha? Undo. Kita daw sa cellphone kay di mo sa orasan. Ala aton mo ising tangan mo sa oras. Para gabi na matago ala una man. Ala una mo na. Ay, matang ka aluan na. Dali mo sa sinilo ko. Sa dira na. Naman na kamalay. Ha? Naman. Kung wala akong oras na. Kaya
bukas sa kilo. Yung kami na utang, karon, may mga kami na nanon, makalungat ko na mga duwaka, lumagan, ako na. Bukas may kupan na ako. Pwede ka ispat ma, nagsildo Ispat pa ka lang, ispat pa ka sa ulo ba, itong suna ako, pwede ka tulog mo. 600 man ba. Gamit ng ispat. Hindi mo pagmulaman na. Gamit na bukin to. Pwede ko sa ulo sita kayo charge lang. Kalabaran to, ilapok kalabaran to talan. Kaya po dapat ito mga pan. Dahil sa mundo, tanong sa mundo ito tunga sa ukapon. Ngay sunrock. Dali, inuwan. Dalang katong ng kamuti. Ako may naghaling sa mga sabot ito. Ha? Yung mga dahon sa kapan. Ako may naghaling ito, itapok lang ko ito. Puno ito baril. Kung kanong dua kakuan, puno ito. Sa sulod sa puno. Pagkasi na minimum. Minimum, sigato sa minimum dia. Sudlan mo tudaan doon. Mo nga niya. Mo ilaban ako pila ko to. Ako man ni pinuon. Pastar ko man ni dio. Uban na lang takaron. Yun ako. Uban na lang takaron. Iban ka. Ha? Iban ka. Mama bebe. Dito tagi sa nung suma. Ano man? Takop na yung gan. Lumit ako. Hindi naman siguro hindi ka mga banda. Takop na. Itong bago nila. Di ka magsari pabadlong dito, Bib. Nanila ma. Patuo ka kung Abay ang nila. magtagay ka isa sa isa ka adlaw ka isa ra. Ma. Nila ma. Yung nila Di ma. kay buntag pa yung sa gabi eh. Paduli na kag-uli. Abay ko mama bebe. Kaya ang istorya, dili na para sa ako, para na sa imo. Pagpunta ka na lang, masakit ka. May mong naon. Masakit ka. May lagnay kwarta. Kung walay kwarta, di, mahinay ka, di kasi masakit. Munay mong naon jud. Magpatuo ka nako kung agbadlungon ka. Di kay tag alauna nakaaguli, tag alas 2 nakaaguli nga kaduol ra ng payag. Badi tagka kwan badi tagka Mama ako bebe. gubot. Di ka ganahan nga. Hapsay atong pag Hindi ko kaon man. puyo. Di na, pagdahi na diha. Ako nagasan ako ni ma. Ayun na, ikaw na akay. Bag nila? Dalo na sa kuan bukid. Apay ng bahaw. Tahan bahaw dani atong dalon sa bukid. Bag nila ma. Uti pa niya, ho? Kiss ko nila ma. Abay ko nila ma. Bata mama. Ulti mo ng mama. Hindi naman yung putot na yung blong ni. Kaon tuti ma. Gasa ng plato. Sige na. Humanamig kaon guys. Pangas mi karon sa bukid. Dili pa si Sherwin mo uban pero ako na siyang ubanon karon sa bukid. Utang nila. Dala tanan kanon kay para di na ta maglungag dito. Ay mga itusulkan yung ising mo. Dali na ibutang sa kuan oh. Hindi na may igo. Dali kay mong lungag ganina di ay. Ganina wala na ako nagkaon kagay na. Hindi na may igo ma.
Ha? Ikaw magtitay dito. Dala tanan. Nila mga. Basta mapatuo ka na ako bibha kay pagka gubot. Abay ko dito nila mga. Buntag pa di wa na kay idahilan nga maglakaw og sayo kay ang baka tuwela utik. Lahi man ni siya guys kay pagbuntag sayo pasumangil tigway sa baka. Dito na din maguli sa gabi kay tua nag-inuma. Oh. Ganahan baka anak. Nga paggawa sa pagkanaog sa buntag dito na pakauli sa gabi na. Kay tua gauban sa tagay. Ma, abay ma. Nang Basta pa natin. dili ko ganahan gid ag ilikay na ko siya dito usahay. Ag ilikay na ko siya dito kay kanang time nga kuan perti ang tagay. No? Magusa na ng lawas niya. Ako kay napudsad ko'y pamation sa lawas. Nya, siya na apod. Magdungan mi na magunsa na lang. Diba? Kaya yung mga tigwang na nga ang mga sakit ag anam-anam nag panggawas ang mga sakit. Ay magpa-check up ko guys mga sunod adlaw siguro kay nahalin ang baboy nya ako gitong giporsige nga mabaligya kay agpa-check up ko karon maunta pero naalanganin man ko kay dito man mi sa Bukid Kaganiha nya Friday na pod so by Monday na lang siguro magpa-check up ko sa akong kidney kay sa una katong 2017 pa 2017 nagawasan ko sa kuan bato gamay nga bato murag mais kada ko nya mo to nga pagpa ultrasound nako dito sa Ramiro kay dito pa mo ko sa Bohol pagpa ultrasound nako na yun ang kuan kana ang doktor nga iwasan lang ang mga kuan mga parat mga mantikaon mga unsa diha basta soft drinks daghan tong gibawal unya 2017 wala na ko nakapa ultrasound dayon nya murag something lain ang diri ako asa kuan murag na ako gipamati diri usay diri sa likod o diri dapit sa pingkil nya usay diri pud sa right side sa akong kuan puson dapit mao nang magpa kuan ko magpa ultrasound siguro ko sa akong kidney. Pwede ba na ultrasound sa kidney? Or gallstone? Or unsa ba diha? Or whole body. Whole kuan, abdomen. Pwede ba na? Abdomen na lang siguro diretso no kay para mahibaw-an kung unsa joy diferensya, unsa joy naa diri sa akong tiyan or basing nagsabak nako. Charot. Wala daga pa seryoso dani. Pag mag-istorya tagkuan mag-iundayin nga buntis na ka maya-miya nangarap ka, lipakan ka kilatan ka, bitaw enjoy lang ta guys mintas buhi pata mao na nga magpa check up ko magpa ultrasound siguro ko sa whole abdomen sa abdomen na lang na ako no kay para mahibaw-an kung unsa ni akong kuan kay murag 2017 nya dili na to kalikayan ang atong mga gikaon sa high soft drink di jud malikayan mao nang wisimba ko lang kay ang katong akong giihi nga bato kuan siya guys kana ang may ganito kay kuan wala na ko na pugos pagpagawas ba akong gihinay-hinay gid kay murag something na may nagbabag so magpa ultrasound ko sa akong kuan whole abdomen na lang siguro no kay para mahibaw kung magpa-ultrasound ta sa abdomen mahibawan ba diha tanan mahibawan ba diha nga naatay gallstone mahibalaan ba diha nga naatay kidney kung pila na ka centimeter ang bato sa atong kidney no mahibawalan ba so mao to nga nagprepare ko para sa pagpa-check up kay nahali naman ang baboy ilukat unta na ako sa alahas pero
Unahon lang sa nako akong self kay para self-confidence kaayo no. Para mahibaw nato kung unsay akong gipamati. Munang usahay nga murag lain akong paminaw nga murag lain nga murag di ko kasabot mao nang kinahanglan nga magpa ultrasound ko. Kay basin juntis na si Uka. Naghikay-hikay na si Sherwin kay mo uban gid siya karon pag uli. Uban na ka? Ayun lagi pabadlong nako, bib. Ha? Dili na ka magpabadlong nako. Pagpaminaw kay dili na makabata nga way buot ha. Ayo pag kuan kay tinabangay lang ta. Saunan lang. No? So, eto guys, isasama ko na si Sherwin ngayon doon sa bukid. And sana magpatuo lagi siya. Uy, kaya na laging ginuko normal naman ang tagay. Pero, ang ato manggihuna-huna, ang puhon. Kaya kung pasagdan na nato siya, ginuo ko. Ang sakit nato bayot, bagunsa na lang. No? Mo nang ato siyang sitahon, nya, diri murag okay naman sad siya diri ato na siyang dalahon dito sa bukid no. Eto, maraming salamat sa inyong lahat ha sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Nagdala-dala jud ko sa sanina kaganiha diara ang akong kuan kaganiha kay ang plano lagi nako nga magpa ultrasound ko nya. Dugay naman nadugay man ko dito gay na sa bukid. Auto nga wala ko na dayon, nagdadala ko sa sapatos. Gidala na ko akong bag. Nya naay mga sanina dami. Nya gikontak na nako si Madam Lini Nya kay wala man ko na dayon. Nya appointment man ang dito sa kuan Polymedic sa Cagayan de Oro. Mao to nga kuan na lang. Nag-email na ko kaganiha nya ay namay contact number nga gibutang nya naapod email address. Ako tong gi-text ang number na siya nga mag-email pud daw ko dito sa ilahang email address nga gibutang. So nag-email na ko. Tanaw-tanaw lang to nako kung unsay reply no by Monday puhon kung unsa niya magsayo na lang sa dayon ko kay layo baya from here Balingwan to Cagayan de Oro magdagan baya og isa ka oras kapin. So magsayo na lang jud ko puhon kay murag something diri sa akong kuan pingkil dapit murag ako gipamati jay nya nga akong ihi kay ginagmay na. So, muni akong gipamati datong mga niagi katong dito pa ko sa Bohol, katong naggihi ko sa kuan kana ang bato. Bato, gamay lagi siya nga bato. Mao tong ako nahuna ni ko nga wa na ra ba ko nakapa-ultrasound sukad atong nag-ihi ko sa bato. So, medyo na ako nga magpa-ultrasound abdomen, no? Nya gi-prepare na ko ang katong halin sa kuan baboy kay para kuan ibili na lang din ako diri ang sanina nako no kay para ibutang na sa bag nimo bib butang na sa bag kay para dili na lang sa dayon ko magkuan akong panty diri na lang ni ang bag aman tong kuan. Unsa agdalhon ba din nimo na sa bukid? Ang bag? Kana nga bag. Ay kuang sulda na ibutang itampo dato sa isa ka bag kay para ato nang dalon sa bukid kay kaning uban na ako gamit dalhon ako niya. May mga charger dani mga chichi-burichi. Nagdadala po ko sa kuan. Brush. Wala ko na dayon kaganiha. Ay ayaw bib. Yanin na lang na adi. Okay na.
Kay Dani na nato ibutang. Dani, dalo na akong siya. Diretso na lang ni sa bukid karon. Nya ako pa ni siya i-upload una. Ay mi add pa nga sa bukid ni Sherwin. Ay, madali yung utang baso. Dani na ibutang oh. Daw putusan na sa kanbig kay abog baya Dani. Na akong giputos niya kay abog diri. Ibaw na mo karsada. Murag buslot na baning baga ni. Pili ko na. Ha? Pili ko na. Baka ni mahulog nga tong kuan Dani. Ay, baldi na ako. Diretso na rin sa bukid. Thank you guys sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa akin. Maraming salamat. Sa inyong lahat-lahat dyan, thank you so much. Ayan. Ako ay magpaalam na sa inyo guys. Ito, dalhin natin ito. Maura niya akong gikaon kaganiha. Nagpapalit ko ni Sherwin. Maura niya akong gikaon. Pay sobra atong dalang sa bukid. Thank you so much sa inyong lahat. I love you all guys. Bye-bye.